iglesia ulo ni Kristo no mayong gabi natong tanan karon sang gabi una aton sa ipadayon ng atong pagtubag sa mga atake sa atong tinuang Katoliko. Labi na hindi na magsuulat o karon mga dili Katoliko nga gikas Katoliko ngadto sa mga dili Katoliko naunta ilang mas sabtan unta ngano nga ang doktrina sa ibang Katoliko lahi mas doktrina sa mga Protestante. Kapag kada nabato sugdan mga tagpanalangin nga tos Ginoo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo po ninyo kami sa lahat ng masamang karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipahintulot na nanmanaig ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po ako, Panginoon, na mapaliwanag kong mabuti ang lahat ng maturo. Iniling ko po ito sa pangalan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. In nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Atong pasiun karon ngano na kaya ito magsuon bisag kung saon na ito sa pagpasabot sa atong may doktrina sama pananglitan sa mga larawan nga buwat na kita magsimba og larawan pero ambot sa nung hindi mong silik kasabot bisag kung saon na ito og explikar dili di mo kasabot. Mao ning atong tukion o ganon dili kasabot. Kung unsay hinungdan nganong nga di man sila kasabot. Nya sa San Juan Kapitulo 12 bersikulo 41 ngadto sa 45 a 43 unsay payag Isaiah said this because he saw Jesus' glory and spoke about him. Even them, many Jewish authorities believe in Jesus, but because of the Pharisees, they did not talk about it openly, so as not to be expelled from the synagogue. They loved human approval rather than approval of God. Mas bisaya pa, gisugtik ni Isaias kay nakita man niya ang kimaya ni Jesus. Ug nagsulti may tungod kaniya. Bisan panini daghang kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus apan tungod sa mga Pariseo wala sila magpailah nini aron dili sila panagputon sa sinagoga. Giprabi nila nga daygon sila sa mga tao kay daygon sila sa Dios. Muna nga muli palabihon nila ang pagdaig sa mga tao dili sa pagdaig sa Dios. Pirmahan kini ni San Pablo sa 2 Corinto Kapitulo 3 Versículo 12 at 15. 2 Corinto Kapitulo 3 Versículo 12 at 15. Unsay payag ni San Pablo sa 2 Corinto. Because we have this hope, we are very bold. We are not like Moses, who had to put a veil over his face so that people of Israel would not see the brightness, fail, and disappear. Their minds indeed were closed, and to this very day their minds are covered with the same veil as they read the books of the Old Testament, or the Old Covenants.
The veil is removed only when a person is joined to Christ. Even today, whenever they see the law of Moses, the veil still covers their mind, but it can be removed. As the scripture says about Moses, his veil was removed when he turned to the Lord. Unsa kuno, magmasaligon kami tungod kay aniaman kanamo kining maong pagdaom. Dili kami sama kang Moses nga nagtaptap sa iyang naong aron ang katawhan sa Israel dili makakita sa pagkawala ug tagkahanaw nga kasanan. Dili sila makasabot kay hangtod ning adlaw ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon sa mga taptap samtang magbasa sila sa mga basahon sa daang kasabutan makuha lamang ang mga taptap kung ang tao mahiusa kang Kristo. Apan bisan karon nigbasa nila sa balaod ni Moses kitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan sa dihang ang tao muduol sa Ginoo kining mga taptap matangtang. Kuno o dahinudan tungkay na itaptap sa mata. Taptapan ang mata aron di gyud makakita. Muna nga hatang salabutan. Itaptapan dili abrihan ang salabutan aron ta muslod kun unsa pay buti pasabot. Muna di gid sila makasabot. Unsa bigin sa San Marcos Kapitulo 4, versikulo 10 at 12. Marcos Kapitulo 10, versikulo 12. Sa inyo mo. Don Marcos Kapitulo 4, versikulo 10. 12. When Jesus was alone, some of those who had heard him came to him with the 12 disciples and asked him to explain the parables. If he had been given the secret of the kingdom of God, Jesus answered, but the others who are on outside hear all things by means of parables, so that they may look and look, yet not see. They may listen and listen, yet not understand. For they did, they would too turn to God, and He would forgive them. Sa Bisaya pa, sa naginasara na si Jesus, pipila ni Adtong nagkabati sa iyang pagmalugdo, bidul kaniya ubansang napulog duha katinaan, ug mihangyo kaniya sa paghatag og katinawan niya itong masambingay. Diyos bitubag, gipadayag na sa Diyos kaninyo ang tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban nga anaa sa gawas. Ang kamaturan gipadayag ingon nga mga sambingay, tungod ni ana bisan og dagtanaw pa sila dili sila makakita, ug bisag mamati sila dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Munang gipag-og sila'y magsulti na, mamati na, sambingay gamitong ito. Tungod kay, nga naman yung mataw na ito, kay wa may pagtuo ni Kristo. Muna nga di ni sila kasama. Sabi nga ng San Juan, Kapitulo 6, versikulo 60. San Juan, Kapitulo 6, versikulo 61. Many of his followers heard this and said, "This teaching is too hard. Who can listen it?" Without being told, Jesus knew that they were grumbling about this. So he said to them, "Does this make you want to give up? Suppose
then that you should see the Son of Man go back up to the place where he was before. What gives life is God's Spirit. Human power is of no use at all. The words I have spoken to you bring God's life-giving Spirit. Yet some of you do not believe. Jesus knew from the very beginning who were the ones that would not believe and which one would betray him. St. John chapter 6 verse 60 to 64. Daghan siyang matinuan nga nakadungog niini ningon. Isud kayong dawaton kining pagturo na. Kinsa bay makasabot niini? Bisan walay nagsulti kanyan hibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang matinuan bahin ini. Busag giina niya sila. Nakapangumugnaw ba kini kaninyo sa inyong pagtuo kanako? Parang di. Makita niyong anak sa tao nga magkaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw bagyapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu sa Dios og dili kini mahimot sa unod. Pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Naglibog siya, di kasabot. Naglibog. This teaching is too hard. Malisod ayong dawaton kining pagturo na. Kinsa may bakya sabot ini. Naglisod yun. Nagsiyod sila pagsabot. Sa Sintasayas, bagtitag yutay sa San Juan, 6:16. Ngadto sa sitinta niyang payan. Because of this, many of Jesus' followers turned back and would not go with him anymore. So he asked the 12 disciples, "And you, would you also like to leave?" Simon Peter answered him, "Lord, to whom would we go? To whom would we go? You have the words that give eternal life. And now we believe and know that you are the Holy One who has come from God." Jesus said, "I chose the 12 of you, didn't it? Yet one of you as a devil." Sa ingon, tungod ini, daghan ang matinuan ni Jesus kamabiya ug wala na gayud bukuyog kaniya. Busag ingon siya sa 12 katinunan. Ug kamo, biya busag kamo kanako. Si Simon Pedro mitubag. Nakita to, way na ini tubag. San Pedro, tubag ni San Pedro. Ingon San Pedro, Ginoo, kinsa may among kapahingan. Ana kanimo ang mga pulo nga naghatag sa kinabuhi. Walay katapusan. Nagtuo kami kung nasayod ni ikaw mao ang balaan na mianigikan sa Dios. Diyos bitubag kanila. Dili bag pili kuman kamong 12 apan yawa ang usa kaninyo. Ang gisabot nini si Judas ang anak ni Simon Iscariote kay Judas bisan tuod usa sa 12 katinuan magbudhi man kaniya. Una. Diyan isulat San Pablo sa 2 Korinto 4:3. Sulat sa Pablo 2 Korinto 4:3. Sa payag ni San Pablo. For if the gospel is preached, it is hidden only from those who are being lost. They do not believe because their minds have been kept in the dark by the evil God of this world. He keeps them from seeing the light
shining on them. The light that comes from good news about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. For it is not yourselves that we preach. We preach Jesus Christ as Lord, and ourselves as your servants for Jesus' sake. The God who said, out of the darkness the light shall shine, is the same God who made his light shine in our hearts to bring us the knowledge of God, glory shining in the face of Christ. Kay kun wala sabti ang mayong balita nga among giwali, ang wala makasabot nini kadturang wala maluwas. Sa kuno, kung na'y dili kasabot sa maong mensahe, kadturang di wala mga luwas. Dili sila mutuon nini tungod kay gibutaan man sila sa Dios ning kalibutan na. Ang ilang mga hunahuna busad dili sila makakita sa kahayag sa mayong balita, may tungod sa maya ni Kristo nga mao ang sibo sa dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among katkogrigon kundi ang Ginoo nga Kristo ug nga kami inyong masulugon tungod kang Hesus. Ang Dios mingon, ang Dios kamingon gikan sa kanikit mudan agang kahayag mao ang Dios nga nagpalandag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron maghatag kanato sa kaybalo may tungod sa himaya sa Dios nga nagdanag diha sa naong ni Kristo. Dugang pa San Pablo, yes, Roma 18. Roma 9:18. Ang sige San Pablo, taga Roma. So then, God has mercy on anyone he wishes, and he makes stubborn anyone he wishes. But one of you will say to me, if this is so, how can God find fault with anyone? Who can resist God's will? But who are you, my friend, to talk back to God? Pray, but does not ask the man who made it, why do you make me like this? After all, the man who makes the pots have the right to use the clay as he wishes and to make two pots from the same lump of clay, one for the special occasions and the other for ordinary use. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluyan ug paghahion niya ang kasing-kasing niya itong buot niya paghahion. Muning uban nga agahi kay magkasing-kasing sa uban mo sabot. Kay kabuto Diyos paghion, nanong nga paghion, tungkol lagi kay way pagtuo sa Iglesia gituko ni Kristo. Ngayon niya kamo, kung matuod kini, nanong pagkasadon man sa Dios ang tao, kinsa may makapugong sa buhaton sa Dios, apan kinsa ka man, pagigladay sa Dios, tao ka lamang, makaingon ba ang yuta ngadto sa magkukulon? Nganong giingon mo ako niini pagbuhat? Wala ba'y katungod ang magkukulon sa paghimo sa binasang yuta ngadto sa duha kamatang sa kulon? Ang usa mahalon ug ang usa bartuhon? Ingon ni ana ang gibuhat sa Dios, buot niyang ipakita ang iyang kapungot ug ipakita ang iyang kagahom. Ipaila ang iyang kagahom apan nagpailob lang siya maayo sa mga tao na iyang gikapungtan o iyang gitakda na iplaglagon. Delikado kayo na malagdag kining mga tao nga digid mo sabot bisag unsa mo pasabot. Sabi yun ni Propeta Jeremias, Kapitulo 6, Versículo 10. Yang payag ni Jeremias. Mitubag, I answered, would listen to me if I spoke to them and warned them. They are stubborn and refuse to listen to your message.
They laugh at what you tell me to say. Your anger against him burns in me to Lord, and I can't hold it any longer. Then the Lord said to me, pour out on me I anger on the children in the streets and on the gatherings of the young people. Husbands and wives will be taken away, and even the very old will not spread. Their houses will be given to others, and so will their fields and their wives. I am going to punish the people of this land. Na sa Bilisaya pa mitubag ako, kinsa may mamati kanako kung pasidtanan ko sila. Takupan nila ang ilang mga darunggan aron dili sila makadungog. Dili sila gustong mamati sa imong mensahe. Katauhan lamang nila ang imong mapulong o Ginoo. Ang imong kasuko kanila gibati ko usab ug dili na ako makapugong. Unya mingon kadako ang Ginoo, ibubo ang akong kasuko diha sa kabataan nga anaa sa kadalanan ug sa mga tigom sa mga bataan ng lalaki, pamihagon ang mga bana ug mga asawa ug bisan gani ang mga tigulang, ang ilang mga balay gihatag kadto sa lain, ingon man ang ilang mga uma ug mga asawa, silutan ko ang katawan ining nasura. Jeremias Kapitulo 10, Kapitulo 6, versikulo 10, ngadto sa 13. Muna inundan iso na di kasabot. Lagi kay pagkagahit sa ulo. Di sabi sa unsang explicar, di kasabot. Kay gitakupan nila ang ilang darunggan aron dili makadungog, dili sila gastong mamati sa imong mensahe. Katawan labang nila ang imong puro. Ona, hindi yung tas katrikong lagi nga wala lagi lang, mga tawa lang. Wala lagi magsimbang darawan, ang gilim simba ng ang gilarawanan. Na kanang pagsimba dili isipon nga Dios, pagsimba nga pagtaon, pagyupo kay pagtaon ngadto sa balaan. Ngamoy mahimong idulo, nganong usay nakapahimo nilang balaan. Nga mahimong fundon natong mga Katoliko. Pero kini mga tao natakupan ko din na. Ilang magsampungan, ilang madunggan aron dili sila makadungog. Ang ilang utok siraduhan, dili abrihan aron musulod ug sa paylain nga pamahayan. Maning iso, daghang salamat. Ira ta kutob ug daghang salamat may gabi kanatong tanan. Sa ngalan in the name of the Father, Son, and Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle, be a protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray, and do thou praise of the wicked host, by the power of God, thrust into it Satan, and all devil spirits, who prowl about the world, seeking the revenge of souls. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. May gabi.